Ayo. Ayo. Ako, bawa kami tao, nalo ko. Binibir, dari layo ko kayo din lapitan, ako dapat parcel lagi binibir ya. Ito. Ayo. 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 May tao. Unsam na boss. Nay, binibir boss, happy ni nga. Unsam na siya alam. Nay, abot diri lab. Kuan diri dongkil kilab nga makabugtupan din. Wala man may order na boss. Oh, adi mo kailan. Disturbo kay sa mukuan boss sa wala pa ni kataog wala pa ko ka kuan na ni labutan ni. Sige po, salamat. Balik ni boss. Ay, may auto boss. Ay, mo to yato. Anong kailan kaning dongkilab makabugtupan din boss? Kilab makabugtong pante. Oh. Na ko nagaga mo sunod ay. May parcel nga kuan ba nga. Layo bang lakaw na ko gikan dito. Ni order siya nya nilakaw ra ba to boss? Pwede na imo ni taplan lang sa. Ako ni taplan. Layo ra ba ko ang kuan dito? Unsam din niyang i-order dai? Ako tani ko na. Wala ako ng taplan. Oh, panihog na ko taplin na siya. Wala pila mo tanan. 150 out 350. Ikaw ni para boss. Amay kay may Nanay sobra mga 20 boss ayo na. Ako na red, may na pembalik tubig boss. Salamat kay boss. Diwa pa ng garani mo eh. Oh. Na, nagduda yung kani. Pukbon ko ni ba yung usam niyang i-order ako ba taning bayad ni. Takal ato pa ng bataa. Ikaw. Hala. Saan ito bataan yung order? Saan ni? Matay. Anto na lang berkala na ko yan. Siya mo, nag-order ni Dugilab na bukit pantay. Ang gali. Atod na ko sa bataan. Ang gini. Duda juga tu dia niya. Payo tu itong bataa siguro. Ni order man tao ni. Unsa man ni? Ayo di ma. Mayipit ka siya ni ba? Ang gali. Ato ra makada ay. Tuon pagkita aton niya. Let's. Ganun ka. Sige nga gatawa. Wala niya, ay ba? Unsa man? Sino naman kita taguan? Kasi Dugilab ba nga magkabutik panty ba? Ako katon ako kay Glawas. Ito ako Glawas ba? Matay gym. Tay. Dirog. Unsa man na? Abot. Tuwa. Order. Kita ko Glawas na to, order ito. Unsa ko kanina? Isuksok ba kay ni slubot? Gago! Basta trapo siguro ni. Ha? Ato amigo na to, anina ko tong usa ba? O nya dito magsapa ha. Yan ka ba? Yan doon na to sa amigo, sabian na doon. Sige, Tingnan na to ba? kita ada. Bayan. Sama si ulo. Sama si Dongkilab na. Dako taglawas si anak pinana, pa kayto pinana na. Gani. Pero undi maglakaw ba niya? Oh, Sound bayod na. Bayod. di order. Unsa man kanina? Suksok mo siya lubot ba? May ipit yan lubotan ni Sigsok. Ah, malipit oy. Ato na tuon. Di na magsaba. Ato to. Sige na, ato na tuon. Imo mo lagi suko ni noon. Nani ato ka to. Abot-abot pa ako. Anak ka sa ako. Nakikuy pa mga si pangitag sex. Di ba imo magtigaan? Oh, yun sa kato niya. Bayot mo yung buang. Odi takal order na mat. Gani. Di ba nagkatang sa una nag-eskwela bata nga bagsik man to maglakaw. Oh, bagsik eh. May Oh, na ano man ang buang na tani. Sa kanina niya. Oh, medyo maipit kasi anang kalakihan niya ba? Ipit yun niya lubot ba? Medyo maluyag kasi ana oy. Saman. Tatuon. Dito sa maglain oy. Ato sa kamigo na to. Dito man napiglain na. Maipit kita ni man. Turay. Unsa ka na Uy! siya? Hoy! Eba! Unsa ka diya? Uy! Hoy! Uy! Uy, sorry. Duang ka. Hala na kayo. Unsa ba? Sisa ka, hapit mo na igo na. Na. Unsa man? Kaila mo kato niya. Kung sa tadiri kay kapoy init kayo. Di ba kailangan ka ton ni Dongkilab nga buong kabutog pante ba? Di ba imo gito barkada, parehas mo. Di ba permit mo mag-gym ato no? Oh, kailangan.
No, eh. Isa. Priya to ka Oh. Manong ni kaubad ako ang ulo ka ni gud. Kat murag di dam ni normal. Yung mo bayad na siguro ka. Eh dako kayo ba? Di na normal ba? Bayot. Nga to ba nga tong kuan ba si dong kilaw. Oh, Di ba barkada mo mato? barkada mi ato eh. Nausa Sa una man ka- ka mamayutay. Pamayutay. Oh, barkada kay sa Yutay una. mo to. Kuago na ato ipakita niya. So usa ba? Ato ni Sa pagsa. uli na day. Ala sapa. Oh. Si dong kilaw ba nag-order ana? Lat. Wala to sam ni puro man igulo. Mao gani. Nagduda mi niya. Di ka to bayot. Aba si payo to. Kamoy barkada ato. Okay, payo. Kamay may sauna mamayutay. Basig na payo ta to. Basig na payo ta to. Bayot na to sige pa. Bayot niya Oh. ikaw. Na-text na bayot bayot. na. Madamay. Naglalabog siya to. Basig hapit ta. Binuang Let mabayot sa gaaw. Adis ako magbayad ay. Ay, paano awan ni order mo migog na ani. Lagi. Ya. Alas Alasa. Wow. Nya nakabantay ka ni dong kilab asa pa do. Kabantay ko gani. Murag kabantay na. Hindi mo to ganiha din. Nagdama to galon as ka to paingon. Asa? Basi yung umas naliligo to basta balik to. Ya. Presko Oh, napapresko to. Si order ni iso. Order mo sa kanina. Mo sa kanina order sa. Kano na mo na? Oh. Ay sapa. Mauna. Ay sapa. Mauna. Natako mo na yung order. Naku ang lawas ko na agad. Kaya parehas sa lawat. Piti na kuha. Hala na bahayo ta. Hala na bahayo ta sundo na to. Takda naman ko nagkeki ay no. Uy ay no. Saan mo ka? Ako gigil. Bakang. Bakang ko gyud na ina ka awon bayo pa gyud. Ay nahili na. Nahili na bakit? Panta. Natapayo to sa lugar. Bilala. Ano? Unsa nakatakda naman umuuna. Nakiki ay naman mo. Naalagi mo ba? Oh, daw. Buang nga rin yung nagsusunod mo na ako. Napandol sa dato ba? Di mo ikan. Nangita mi nimo ba? Ngano man? Nay parcel nga gipaabot ba? Parcel? Dukilap ko to, dukilap Klaro na nukod mo ga nag-order Wala ko. na pandol ko dari. Iya to order. Oh, ya. Ngano man day? Ihatag ka na diya. Be unsa man yung sikreto ba? Dara. Ihatag. Be ambi na be. Ano? Ako may nag-order ni. Ibuan eh. Mo ni Kuha order. na oy. Ngano nagsige mo pangatawa nga. Ano yun eh? Wa oy, kuha mo na. Bayot ka no. Bayad ka? Payot ka. Bayot din eh. Binuharang Ba? Payot. Unsa nimo gyud? Unsa niyo? Unsa man? Buang mamutanawan yo Yana, daan. yana. Oh, unsa man? Awa. Pinunok Ay isa awa. Awa sakar kasi mo nuko. Payot ko sa lubuta. Dili oy buang laki man ko. Laki Laki na ganyan naglakaw na ganoon. Laki na. Katarong na ko mga. Mana ni order ba kana? I-order ko ni. Asa man? Tupihan man ako kung papagod. Ali ko mo to. Di mo to, di na to. Basta bantay bitaw. Ano na to? tama. Resort lagi ni. Kuan. May sundang ko. Sundang ko. Resur ko no. Resort to. Ani may motoy. Kay Nan, putol naman gani kamo di mo Lakaw. mutuo. oh relike. Ugo kay mo una. Moto bakat. Di mo mutuo. To ka. Di ko mutuo. Di mo motoy. Mga barkadaha mo awala mo ron. Sa debe? Bayot nimo. Someday na ako. Putol na naputol gay na. Someday na. Kayo ka to budula ay. Sayo jud ato. Wai. Ada bilang unsa to. Lagi ni. Ko ko lihat ni. Kita pa sa Tanawa. Naputol lang gay na. Yun ka mo. Nga naputol naman eh. Kamu bago ila ko. Dagan. Dagan.